Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, unsay gihangyo ko. Dumupagday o bulangan, watinguha ako apat. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, maoy gipangayo ko. Ang gugma sa Diyos, ang anak mong Jesus, langit bahan di mo. Tungod sa timaan sa takros ang mga kaaway, bawian mo kami ginong Diyos na sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Diyos na Amahan, makagawon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang anak na buktong si Jesucristo, Ginoo nato. Ipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao gikan niya ang ulay. Gaantos sugo ni Poncio Pilato, ginansang sa krus, namatay gilubong. Niadto siya sa namamatay, sa katulog adlaw na banal siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa buo sa Diyos, mga makagawon sa tanan. Ganito mo balik siya ng pagkukong sa mga buhig sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, santo sa katoliko na simbahan, sa panag-amig sa mga santos, sa kasayloan sa mga sala, sa pagbaban ng sa lawas, sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Amahan na mo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namin yung gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanang sa tagadlaw, yatag ka ng bukarang daw, sa ilo kami sa mga salat. Ingon ang sa ilo kami sa mga salat, pinil kami, kuyas, pululay, dunolo sa kami silatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kaming kasala, parang sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kaming kasala, parang sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kaming kasala, parang sa oras ang kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugan karon sa gihapon sa makatigan ng walay katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa himaya. Atong ipahinungod, agi pagdahig, pasalamat sa mga grasya o panalangin nga atong nadawat nining adlaw sa maaging mga adlaw. Labi na gyud pasalamat sa birthday ni G. Markin. Hinaot unta Ginoo nga sa kanunay magpanalangin ka kanamong tanan. Labi na ni G. Markin nga nag-birthday kami. Panalangin ni siya Ginoo. Atagi siya kusog, kabaskog kapiskay sa panglawas, maayong panghuna-una. Ug tultuli ug hayagi siya kanunay Ginoo sa iyang pagkinabuhi. Bani siya sa iyang pagpangalagad. Diha sa imong kapilya sa inahas kanunay panabang sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Ihalad namo Ginoo ang among mga paningkamot, magitinguha, mga pangandoy, mga plano namo. Ayaw kami pasagdi Ginoo. Ihalad namo kanimo ang tanan. Maingon man ang mga tawo nga nagtabang o nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo. Labi na gyud ni Marites Murada sa tibuok nilang pamilya, ni Chris Pamaalam sa tibuok nilang pamilya, ni Janet Quaresma sa tibuok nilang pamilya. Sa mga tao nga nagtabang kanamo, si Bibi Hermia Arcaina, si Ma'am Elnay de Fiesta, si Antonia Barrientos sa tibuok nilang pamilya. Sa tibuok namong pamilya sa mga Ladyon, sa Sikihor, si Papa Maximo, Mama Adelaida, sa tibuok pamilya ni Vincio, ni Julito Ladyon, sa tanan Ginoo, giapil namo si Winfredo Butalin,
ug sa akong mga kauban sa trabaho. Hinaot Ginoo nga panalanginan ninyo kaming tanan ug panalipdan kami nimo Ginoo sa mga dautan labi na gyud sa COVID-19. Ipalayo kami Ginoo sa mga pagsulay, ayaw kami itugot sa mga kadautan. Panalangini kami, uguy kami sa imong madagayaon mga grasya. Kining tanan ihalad namo kanimo ug among pangayoon sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo, buhi ug hari sa kanunay. Iban sa pangaliya sa among mahal nga Birhen Maria, minahas kanunay panabang. Among inahans kanunay panabang Birhen sa Kuta, ug Birhen sa Santos nga Rosario. Uban sa mga santos namo nga debosyon, Senyor San Jose, sa among patron si Senyor Santo Niño, ang Diyos namo sa kaluoy nga pamamatay sa cross. Mga santos na mga debosyon, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, sa kanang mga angeles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, Santa Ana, Santa Rita, Santa Teresita, Santa Faustina, San Miguel Arcangel, San Gabriel, San Rafael. Ug labi na gyud sa piyesta, pahinungod sa piyesta ni San Pedro Calungsod, sa iyang pagkasantos, sa iyang anniversary. Amen. Ang unang misteryo sa Himaya, Ang may mayaong pagkabanaw sa atong Ginoo. Amahan namo nasa langit, pagdako ng mga ala ng buot na namo yung gingarian matumay imong pagbuti ni siyo kami sa langit. Ang kalan namo sa matagadlaw, yatag ka namo karondaw, pasaylo kami sa mga sala. Nung pinagpasaylo kami sa nakasalakan namo, bili mo kami itugyan sa panulay, numalo sa kami sa kalautan namin. Maya ka Maria, puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bilang ka sa mabayang tanan ug bilahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bilang ka sa mabayang tanan ug bilahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. May sa sinugdan, karon sa yapon sa mga katuigan, walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasan kami sa palay sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na kung nagkinahanglan kay simukaloy panaba. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, siya gimahal mo.
sa bilin ug sa nasarin hangtod sa Kalbaryo busa inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, sa imong pagkubos. Ning bata mo, itugyan ako sa atong mahal nga Jesus. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, ang pagsaka sa langit sa anak sa Dios. Ama namin na sa langit, pagdayo ng iyong ngalan. Umabot ka namin ng harian, maluman iyong pag-uusig sa kanyang sa langit. Ang kalan namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa daot kanan. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa buhay, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami kasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa buhay, tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among ikamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among ikamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among ikamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among ikamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala. Lusa kami sa kalay sa impyerno. Dalang ka ng kalag sa purgatorio, mato sa langit, labi na katinag-kinanglan kay sumkaluig panabang. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, panali ako. Dinhiling walong aluhaan, diin gihingilan ko. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, sa pagpakita ko.
sa hukmanan sa Diyos, nga anak mong Jesus, ikaw man lalaban ko. Ang katulungan misteryo sa himaya ang pagpunsod sa Espiritu Santo sa mga apostoles o kang Santa Maria, manamo na sa langit, padaygan mong ngalan, mabot ka na mo yung gingarian, matuman pagbuot binisyuta ngayon sa langit. Ang Kalam na mo sa matag-adlaw, yatag ka na mo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasalakan namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, nimualo sa kami sa kalautan. Amen. Magimayak Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimayak Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimayak Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga babayan tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga babayan tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sinugdan karon sa gihapon sa mga tigilian mo katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na ito na kinahanglan kay sumukaloy ka naman. Adlaw, adlaw, kang Maria, ang pagday kantahon ta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, o luwasa sa kadautan sa sala. May kapat. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, ang pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria.
Amahan Amahan namin namin sa sa langit, pagdayo ng mga ngalan, mabot ka namin tinarian, matuman pagbuti sa ito kami sa Ang kalan namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karon lawa, pasaylo kami sa mga salay nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dilim kami tugyan sa panulay hinunolo sa kami sa datan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampom kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatayaman. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampom kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatayaman. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampom kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatayaman. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampom kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatayaman. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampom kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatayaman. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampom kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatayaman. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampom kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatayaman. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampom kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatayaman. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampom kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatayaman. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang Jesus. Maya, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampom kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatayaman. Magimaya sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala. Basta kami sa kalay sa impyerno, dalang ka ng kalag sa purgatorio at sa langit, labi na katulad ng Kaya simpuloy pa naman. hingpit man ang imong gugma, kang Jesus nga Diyos ka, o tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dini o luwasa sa kadautan sa sala. Ay kilimang misteryo sa himaya ang pagpurong-purong sa mahal nga Birhen Maria nga rayna sa mga Angeles ug mga santos. Amahan Amahan namong ana sa langit, pagdaygon ng ngalan, mabot ka namang gingarian, matuman im pabuot kini sa yuta maingon sa langit. ang kalandaw sa Tagadlaw yata ka na mo karon daw sa iyo iyo kami sa mga Ingon na sa iyo kami sa nakasalakan, Dili mo kami tugyan sa panlay mga sa kami sa maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa nga babaeng itanan, bulahan ng bunga sa tiyang mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa nga babaeng itanan, bulahan ng bunga sa tiyang mga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa nga babaeng itanan, bulahan ng bunga sa tiyang mga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo.
Bulahan ikaw sa nga babaeng itanan, bulahan ng bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iambong kami magkasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa nga babaeng itanan, bulahan ng bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iambong kami magkasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa nga babaeng itanan, bulahan bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iambong kami magkasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa nga babaeng itanan, bulahan ng bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iambong kami magkasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa nga babaeng itanan, bulahan ng bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iambong kami magkasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa nga babaeng itanan, bulahan ng bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iambong kami magkasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa nga babaeng itanan, bulahan ng bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iambong kami magkasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga kaibigan mo ay katusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio man sa langit, labi na pinagkinanglan kay sa kaluoy panahon. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay pun kami ania, walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaot unta, imong kaluyan, karon og hangtod sa gihapon, walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaot unta, imong kaluyan, karon ug hangtod sa gihapon. Maghimaya May ka karayna, inahan sa kaluoy, kinanggoy, kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagasampit kami kanimo, ang mga hiniglang anak ni Eva. Nagapangubaw kami, nagasubong nga nagahilak, dinimulog sa malwaan. Dalamo mga lampo, dinimo ka namo, kaning mga tanggaluluyon. Tapos ang mga kinabuhi dining, pakita ka namo, ang mahal nga bunga sa tiyan mo si Jesus. Umago, kumaluyan, matamis na Birhen Maria. Iyampo mo kami, Santang Inahan sa Diyos. Arunay mo kami tapos sa masaad ni sa Kristo. Tanya sa mahal nga Birhen, Ginoo. Kaluoy kami. Kristo. Kaluoy kami. Ginoo. Kaluoy kami. Dungga kami. Pamatiya kami. Samahan sa langit. Kaluoy kami. Sa ako ni Bus kalibutan. Kaluoy kami. Espiritu Santo. Kaluoy Santa kami. Trinidad Diyos na sa Kaluoy kami. Santa Maria. Iampo mo kami. Santang Inahan sa Diyos. Iampo mo kami. Santang Birhen sa mga Iampo mo kami. Mahal ni Kristo. Iampo mo Sa kami. Diyos sa Diyos. Iampo mo kami. Putli. Iampo mo Wala kami. wala hilabti. Iampo mo kami. Mahal nga sa sala wala nga buli. Iampo mo Wala kami. nga buutan. Iampo mo Wala kami. nga mustaygo. Iampo mo Sa kami. kanilang panabang. Iampo mo Sa kami. bubuhat. Iampo mo Sa kami. manluluwas. Iampo mo kami. Inahan sa simbahan. Iampo mo Inahan kami. sa kaluoy. Iampo Pero mo nga kami. sa kalamulayingan. Iampo Pero mo nga kami. tahod namo. Iampo Pero mo nga kami. sa kadang gawit namo. Iampo mo Pero nga kami. naganghanan. Iampo Pero mo nga kami. maluluyon. Iampo mo Pero kami. nga matuuhon.
Iyampong sa ka. langit sa katurungan, Iyampong ka. kanan sa kinahadman, Iyampong ka. Imundan sa mong kalipay, Iyampong ka. kalis sa espirituhano, Iyampong ka. kalis sa kadungganan, Iyampong ka. kung kalis sa paghalad, Iyampong ka. sa kanili matukid, Iyampong ang ka. tawon ni David, Iyampong ang ka. tawon ni Garing, Iyampong ka. balay ng bulawan, Iyampong marka ka. sa kasabutan, Iyampong ka. buhaan sa langit, Iyampong ka. ituon sa kabuntagon, Iyampong ka. inuhan sa mga masakito, Iyampong ka. dalampanan sa mga makasasal, Iyampong ka. konsuelo sa mga migrante, Iyampong ka. paglilipay sa mga nanagsubo, Iyampong ka. labang sa mga Kristiyanos, Iyampong ka. reyna sa mga angheles, Iyampong reyna ka. sa mga patriarka, Iyampong reyna ka. sa mga propeta, Iyampong reyna ka. sa mga apostoles, Iyampong reyna ka. sa mga martires, Iyampong reyna ka. sa mga kompesores, Iyampong reyna ka. sa mga berhen, Iyampong reyna ka. sa mga santos, Iyampong reyna ka. ang ipanankon nga walay sala nga panulundo, Iyampong ka. reyna ang gidala sa langit, Iyampong reyna ka. sa santos uyamot nga rosaryo, Iyampong reyna ka. sa pamilya, Iyampong reyna ka. sa kalinaw, Iyampong ka. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pasayloa kami Ginoo kay ako nakasala. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Dumaga kami Ginoo ingon ng mga anak sa Cordero Diyos. sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluoy kami Ginoo. igampo mo kami sa antang inahan sa Diyos, Aron mahimo kaming takot sa mga saad ni Hesus Kristo. mag-ampo kita, O Diyos, kang sama na ang nabutong mga tayo na bato. Nagadamat alam ka naman sa mga gabista ng kinabuhi. Pinalagi siya ang buhay kamatayan ng pagkabanaw. Pinalagi sa mga misteryo siya ang rosaryo. Sa mahal na Birhen Maria, nagbawat ang malawat ang iyong minasal. Tungod sa mga Kristo nga ang ginawa. pag-ampo kang San Miguel Arcangel, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa pagubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapausan kami nagangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasagawan sa langit. Nga pinalagi sa gawang sa Diyos. May bansod sa Espiritu Santo. Uban siya ang daotang ng mga Espiritu nga nalibot-libot sa kalibutan. Aron pagpupan sa mga kalag. Amen. Ihala na to sa kaaminamo, sa kamagimay kamaya, sa kay maisang mga painungod nato. Painungod nato sa balaan nga bata nga si Jesus. Ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, Santisima Trinidad. Senyor Santo ninyo, sa balaan nga banay ni Jesus, Maria o Jose, Ginoo, magpasalamat kami kanino. Sa birthday ni G. Martin, sa mga tao nga nagtabang nagpaambit sa ilang mga grasya din kanamo, sa mga tao nga aming masagan nga among gipangayo o pasaylo diha kanimo. Ginoo, ihalad namo kanimo ang aming mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano namo ni Renias alang sa among tibuok pamilya. Panalangin ni Ginoo kaming tanan, ang tibuok namong pamilya, uban sa aming mga anak, si Jeremy Kent, G. Martin, Jen Pinet, John Kairos, Julian Carmel o Judkay. Panalangin ni Ginoo ang tibok namong pamilya sa mga Ladyon, Juanico, Pakatan, Simalpo, Mirada, Maalam, Quaresma, Depor, sa tibok namong kapamilya sa Sikihor, kabila ni Papa Maximo, Mama Adelaida, sa tibok pamilya ni Bincio, ni Julito, inaapino nga anak ka sa kanunay, magpanalangin kanila, magpalayo kanila sa mga kadautan. Panalangin ni sila Ginoo, maingon man ang among tibuok pamilya din sa mga Pakatan, Sumalpong, Mirada, Maalam, Quaresma, Depor. Sa kapamilya namo ng mga Juanico, ang tanan Ginoo among ihaladiha kanimo. Uban sa mga tao nga nagtabang, nagpaambit sila mga grasya din kanamo, amo silang giapil, si Bibi Hermia Arcaina, si Elnie de Fiesta, uban siyang tibuok pamilya, si Winfredo Butaled, sa mga kauban ako sa trabaho, sa mga tao nga nagtabang kanamo, labi na sa pamilya ni Marites Mihorada, sa pamilya ni Crispa Maalam, sa pamilya ni Janet Quaresma. Giapilosan na mo Ginoo ang tibuok namong katilingban sa panaydot nga imong panalanginan Ginoo. Ingon lang gihalad na mo diha kanimo Ginoo ang mga tawo nga among nasad-an nga mapasaylo ang tanan nila sa among mga sala ngadto kanila. Ihatag untang kalungos sa ilang mga kasing-kasing. Ginoo, ikaw minasayod sa tanan bisa. Ayaw kami pasagdi, maluoy ka namo, tabangi kami.
Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namin, ginharian, matuman imong pagbuot, sa yuta, maingon sa langit. Ang kanan namo sa matag adlaw yatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa nagsala ka namo. Dili kami tugyan sa panulayon nga nawalo sa kami sa kagatan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampong kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Hala na itong sa kamanamo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, pahinungod nato sa mga santos na itong adibusyon, labi na sa anibersaryo sa pagkasantos ni San Pedro Calungsod, sa uban na itong mga santos, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Judas Tadeo, sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalag sa langit, San Miguel Arcangel, San Pedro Calungsod, San Gabriel, San Rafael, Santa Rita, Santa Teresita, Santa Ana, Santa Monica, Santa Faustina. Ug sa mga anghel na nga magbalantay, maluoy mo namo, tabangin ninyo, iampo ninyo kami. Ama namo nga sa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namin, imong gingharian, matuman imong pagbuot, pinisyuta ngayon sa langit. Ang kanan namo sa matag adlaw yatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa nagsala ka namo. Dili kami tugyan sa panulayon nga nawalo sa kami sa kagatan. Magimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampong kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Kamatayan. Maya, samahan, anak, Espiritu Santo. May masinagdan karon sa akong sumatay ka na walay katapusan. Ihala na ito sa kaama na mo, sa tulo ka magimay ka Maria, sa kay may samahan, pinungod na ito sa itong mahal na Birhen Maria, itong inahans ka na yung panabang, Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iamat na Rosario, Birhen sa Medalla Milagrosa, Birhen ang minahan, makatulong dalaygon, ray naman na sa Swinstaff, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix. Mahal nga Birhen Maria, tabangi kami, maluig ka namo, inahan sa Diyos, ayaw kami pasagdi. Dadang among mapag-ampong ato sa imong bugtong anak, si Kristo nga among Ginoo. Buhi ug hari sa kanunay, uban sa kayo sa Espiritu Santo. Diyos nga usahang tud sa kahangturan. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namin imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. kanan namo sa matag adlaw yatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa nagsala ka namo. Dili kami tugyan sa panulayon nga nawalo sa kami sa kagatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Jesus. Maria, Ina sa Diyos, iyampong kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina Inahan sa Diyos, iyampong kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampong kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maya, samahan, anak, Espiritu Santo. May sinugdan ka sa gihapon sa mga tigan mo na katapusan. Maya, samahan, anak, Espiritu Santo. May sinugdan ka sa gihapon sa mga tigan mo na katapusan. Ihala natin sa kamanamo, sa kamagmay ka Maria, sa kay may samahan, painungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag na wala ni naghandom kanila, ilabi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Loleta, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Harvito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nore, J. Aludia, Agustin, Arcile, Junicia, Brother Bineldo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Erenio, Anita, Norma, Jesus Lizardo, Virgilio Caliso, sa tanang mga kalagin na biktima sa COVID-19,
sa mga kalag nga nagbuhat ka na mo kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan. Pahulay nga dayon nihatag mo kanila o Ginoo. Kaya wala pagpapalam na kanila sa pangturan. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo tabang niyo sa kanin ninyo, iyang pusag ninyo kami. Ama namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namin imong gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. kalanang sa tagadlaw yata ka na mo karanlaw, pasaylo kami sa mga sala. Inong pasaylo kami sa mga sala ka na mo, hindi mo kami pinagay sa nalayin ng oras sa kasalatan. Nagimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iabong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maya, samahan, anak, Espiritu Santo. May sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan, wali katapusan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa kalautan ng tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa kalautan ng tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa kalautan ng tanan. Diyos ko akong Diyos, gikan sa panagbahan, ako nagalagad sa iyong ngalan. Alleluia, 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 Amen. Jesus. tungod sa timaan sa Cruz sa aming mga kaaway, bawiin mo kami ng Diyos namo sa ngalan sa mga anak, Espiritu Santo. Amen. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngato sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, ug paminawa kini among mga pag-ampo. Lagi kang gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuang panimbasog ug pangaliyog ko, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi!